Mao na nay pormas amang daan nga bay guys. Sarang kaluoy ka so gigaba na. Guys, natong adlaw na tang tanan. Tumig merkado, kita pinatubuan. Tao. Palit piguan guys, kay lami man ay gamig-gamig sa tangluto. Lami na nila uy. Lami kami pare. Gusto. Mato sa pagpapakaron. Mato sa pagpapakaron. Naku niya. Miss merkado kita mig buwan. Lain naman na mo guna man na. Dengan linda guys. Berlemen dia. 180, 160. Ano na yung pinakas? Ano pinakas ba? Haman pa? Kana pa? Ha? Sa inyo. Uy, dudag ko. Ano ba ano? Haban? Kana na slandong lang iya. Ito ukay-ukay. Apa ukay-ukay dyan eh. Upay lang yung pinakas pa no? Madudag. Asa? Kani? Asa man kanito nga? Ano naman tengah kilo. Tabo man dari sa Alicia guys. Mga naghagbalik jang buwan. Ang boss kidney. Ay tamiguan. Ay daghang guna guys ya. Gunang haik kajo. Sama ni pa. Balik na mga person nga rarang halitubuan. Di ada miss bye guys, mo ning buara amang napili dia, amang napalit. Kami si Zakay ko si bahalo-halo na lagbi si buara. Dimi tatong na dudag dani kaso may dudag mo ra man ni siya. Nami kadyo. Pinakas. Magsugba ko dani pila ka buok. Kani hay sugba guys ya. Sausawan og suka nga hangar lamia ka guys. Sugba sa ko dali amang buwan guys. Dali naman sa maluto kay yung matoy. Dali naman sa mapagod. Ora man zaghaubon kaya raman ning nigpisa. Yan guys, luto na gamang buad nga ra lami ah. Sausawan na nagsuka ron nga grabing hanga. Charo. Kapag isa guys ya, nag-iisang buwad. Kaya ipili kay dako-dako man. Alright, yan na guys, luto na gamang kinlamian nga buwad. Niod to ta. Guys, maniod to ta. Yan na gamang buwad. Nga lamian, sa dapi amang pipinong kinilaw. Dapat gamang pipino guys. Tiya, wow, war lamian sa pipino. Buwad. Parisan og pipino. Wow, ano mi. Guys, ay daga-daga ria. Anta, luto taninjo. Krug-krug, krug. Niyoto. Kimi, niyoto na. Guy, nagkuan pa masangkuan, drawing. Ialimot as ko yakin guys. Niyoto taninjo. Lami asa mang sudaan oy.
Kadyo, Ano yan? buwad. Ano na kaya, Bon? Yung pa naligo. Yan guys. Uy. Diyan! Ito guys. Diyan ka? Kaya isa dikin. Yan kayo guys. Di. Tabo man dahil sa amo ron. Domingo man. Sa Domingo guys. Tabo dahil sa merkado sa Alicia. Ngayon kang buwad. Ang mag-display na yung mga gulay, buwad. Budikdik! Uy, ay, wa may ligos budikdik is kayo man mo bunak rong adlaw. Wa may kakuan og tubig, kung man nakaligoon bujik-bujik ha. Kung man nakaligoon ha. Si dyan na lamang isa dalas kulungan guys, kaya si budikdik isa gi. Ihaw naman, das pag birthday kinkin, mga kapajas dia. Kaya ako dalas pikas bahay guys. Bunga nag-amang kapajas, tapod. Mo na dahil ang porma sa mga bahay sa una guys, kaya panangtang na ng mga agsin. Kaya mampatong agamiton, ligon pa dito ka adto tong mga sina guys, kay pag humanto sa bagjong udit, mo pamtoy pagtao da tong mga sina, dyan mga baga to si dyan klasihas, sin ba. So mo na ni amo nanggi panangtang siya, agubang mga kahoy da na mga tabla, panangtang na pud siya, kay nami agamitan. Mo ni makamingaw ka dyan guys, danis amang daan nga bahay. Eh, dani ba dyan taon may siya may katuig dani nagpudyo, siya may dani katuig nag eron-eron dani amang bay, naanad mi ba nga dani mag kuanan, gani daghay gimingaw dani guys, gimingaw pud mi kaadyo dani, haga ko gimingaw ka jud ko, karon pa kuning li dari kay di man ko ka kuan nga muli-li ba nga katunggi pangguba na si Zagi panangtangan na si Zagsin, murag di makaya sang daghan pero karon na aw. Ano nga kayanan kay di man lagi atua guys no. So mo na ni si Zay nahitabo na gipangilabtan magud pud nas mga bata dari guys kanang kuan na gipang kalat-kalat nila kanang naa mga nanga puti-puti imbes ahan ng panghinlo ay kaldero nawa naman hinuon kay ilang man gipang kalat-kalat na magud mga bata dari nang giduwa-duwa bawahan ay patoy lang ipanguan sa kanidi ay nanguha po ko dani kanang naay mga sug-ana namo kay madto na mag-brand out nami magamit kanini mga maganisaw na paghuman sa bagjong udit mo ni ang magigamit ng mga sug-ana so hanis sang gitigom guys kay madto nang mag-brown out nami magamit. Sagbutan na sa mga bahay guys na nagaba na siya sa una dani gamang taas dani mi sa una maghigdaan karon wa na kuan na ipanangtang na ag mga tabla kamang nang ka ang liud na wa na namunga guys. Uy, nagabunga. Kami hapon na yung mga harvest. Man na din na maghakot ang mga kadana na mas buwak. So, kanihapon din kang ako. Ako kanina magtanam ko daan eh. Kanina, kaning buwak ka. Hani ipamalhin, ikapikas. Tanam ko daan medyo. Gamay ra siya pero ay, hindi rin. Ani dad enroll na speakers guys. Kanina paliwat ra ko daan ni Ninja kanang buwak ka. Sorry na. Paliwat ra ko daan ni Ninja. Kanang nga buwak. So mo na inform sa among pan guys, among bay. Makamingaw ba sa pudan ni? Kamingaw pero sa hindi man atua. Yes no. So nag-ubanda ni nga ko an guys na gamit na mo para to sa among kuan. Tapos pikas bahay na gamit na mo ag-uban. Para handa doon rin ang silhig. Ang gamit nila to. Ang silhig. Ay, malagi mga cutics din eh. Mga cutics na dari guys ya. Si Babaw. Wala naging nanay. Mga cutics. Nagisang at media. Agamang kurinti na awa pa nabalhin. Kanina mga manggihuwat guys. Kanina kanina dyan mabalhin na ni. Pero ugmang adlaw last na naman itong halakunon mga adlaw na ako'y nga tuon sa engineering. Matransfer na ni amang kurinti. So mga namagudin dyan manggihuwat arong mangguba na dyan sa tanan. Okay. Gamitin na sa tag-iza aganing area. So harin dadang amang saga kani amang saganan kay mag-brand out. Please namin magamit. Kami nga guys, there's amang karaan nga bahay.
napag among mga basiyo. Mga basiyo sa among mga soft drinks na padadto na bilin. Hi guys, mana na formas among daan nga bahay. Tadi naman midares among new home. Yarang pasdao. Unahan. Hagidari atang suganan padir kay insang mubran out. Kare ba dia? Tara skili di butang. No. Mazo nang mubran out banatay pang kuan. Ay butang dari pa. Kay mazo nang mubran out natay pang butangan ugas. Ano guys? Magdangag nami, para may nagdangag. Na itlog agamang nangkan. Dari pod. Pod. Katurag ay. Katurag ng itlog. Ay na, mga chicken. Mas lujo. Ang mga saging, nanambok kong maadyo. Pagtabo ng papagabre lang ang mga kahoy, karon ni mabasas uwan. Kay, kisag managawan dari dasang adlaw. Agamang mga tangad o arang tambok kabuyag. Pati agamang kubasa tambok bujag. Nangalit-galit gud ag dahon sa kuan guys. Saka nang naay nangalit-galit ag dahon sa saging sobras katambok. Makamingaw na ni guys. Makamingaw ag iriya. O, saan taman nga di man among yes no wala man jud mag move on na ta kay to na miss among bahay na halina nami dadto. Salamat ka dun nila sa ati kay ilaming gipahaluna dadto. Salamat ka dun nindun tanante dadon ni guys kare dia kay magamit pa ni ani speakers. Goodbye sa mga old house. Aming pubo. Yes. Tambok bujag. Pero kami gyapon na ang bukutod. Amo ko nang tinanong. Pati amang saging. Yes no. Amang kapundanin. So man ako dito magtiwas guys. Para mong ipakita dito sa among bahay nga among gibijaan. Makamingaw ba dito guys. Among kraan nga bahay. So, saan taman lagi nga di man po amang lagi dyan mis amo. Lagi dyan mis amang amo tunong. So, yan na midarhe. Yan sa amang bye guys. Salamat ka dyan nindot eh. Dari na halina na mis amang bye. Naduram po sa daras karsada guys. Daras karsada man po. Nagbutang mi dari sanda jong guys kay ug mubuneg ag uwan na may kasawran na mga drama man nagipang andam-daan. Iandam na mudaan nagamong masidlaran kay majo nang inigbuneg aw sawda jong. Yes no. Humana to guys, tanda ko dito sa mga kuan. Gipayan sa una. Makamingaw. Wala na tangtang ng mga sin nga kuan na gipang ibot na. Ja pati ag ubang mga kahoy nga magamit pa. Ipanguha na namo da. Huwat na laman mila to guys og makuanto ka nang ma-transfer ng kuryente kay tiwason to og guba. Nagingan man aga tong kuan datos tag-ija nga ipalabat na kuno to ni dadtong isang area. So amo na kuan nagamang mga kagamitan namang mga kahoy. Tam na, di na oil uy. Nang naay kuan na. Sanitizer. Gamitin mo. Mukhang sa amin? Ang hinukan? Oh, mo na to guys. Sa mga old house. To napahak na. Wanay kuan atop. Po na po dagbang bengbeng. Makamingaw ba dyan? Gimingaw ko na to. Kung saan man nga di man amang. So dari na gazin may sa amang Kung salamat ka dyan nila sa ati. Kay tungod nila sa ati. Nakabalhin mi dari sa amang bahay. Salamat ka doon yung tanante. Amping mo diha kanunay sa Ohio USA. We love you, ninjong tanante. Amping mo kanunay.